Ilan ka mangutana samtang nagklase pa yung maestra. Nga, sir, kano sa akong mangutana? Exactly. Ay, pangutana pag humana. Kung ganahan jud ka makat-on, actually, ay kahadlok interrupt imong teacher. Ako teacher mo ko. Ganahan ko interrupt ko. Kung imong math teacher, for math only lang ni how, I'm not speaking for all the subject teachers. Pero para sa mga math teachers, ganahan ni sa mga magsukit-sukit. Labi na during klase. Dili nang human sa klase niya na yung sir, yun sa ito nimo. Di na may ganahan na. Pero during class, samtang nag-discuss pa, naging mo isa, na may sir, tayo sa, di apart, ganun na mong negative 3. Nga positive 3 pa muna. See, stop na yun. Kung nakagukod pa ka sa discussion, then ikalitag, sabi ko, hunong, ipahunong ang teacher. Kaya kung imo siyang pahuman nun, mahuman na tanan. Yan, kung nagkasabot, asa dapit. Nawa mo na sabtan. Lisod kito subayon. So, yun meaning, gusto ni mo ipabalik sugod ang discussion. Mo nang ubang teacher, mas di ganahan mangutana kay, ari naman gud mo mangutana sa math, nahuman na niyang discuss. While ang sakto unta, samtang nag-discuss pa si ma'am or si sir, o niya nilibog nagkalit, stop. Aron makita ni ma'am, dire ding part. Kung atras magay siya sa steps, 1 or 2 steps lang iyang ang balikan. Dili siya mo start from the beginning. Ang usa sa hinungdan nga nung nakaka-catch up ko sa math, kay mangutan na jugo. Nga ako mga maestro-maestra sa una, basing kutihan na ako. Nagsamtang nag-discuss ang maestra, di ba? Suwat na sa blackboard, suwat sila sa board. Nga makalitlag ka, di naman klaro, hanap naman, or ka confusing naman. Nang lawom naman kayo, ako ang pahunungon. Pesa, sir. Pesa, sir, ha? Ingon ka, ingani, sir. Yan, ay mo lagi nga na. Asam lagi ka ni si negative 3, nga na, something like that. So, mabalik to siya, mga 1 or 2 steps lang. Pero kung unya na ka mangutan na pag humana din discuss, mo kalit lagi ng si teacher. Okay? Any questions? Di na pag mangutan na ka, suko na maestra. Suko na maestro. Labi nagdi ka sure kung asa dapit ang wa ni mo nasabtan. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakitaan o ganahan ka makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawalan pud ko kung unsay imong comment din ha kung nakauyon ba ka o wa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.